Namontar na ang wind-breaking dust control sa GMC South and Warp nga nagatubang sa barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City. Hingpit kining nahuman atong weekend nga mao'y target usab sa GMC nga mahuman kini ang usa sa upat ka mga action plan nga gipasalig sa tagduma sa planta subay sa reklamo sa mga mulupyo sa Sitio Gemilina o iyakaw sa barangay Poblasyon nga kinahong maigo sa abog matag higayon nga mag-unload og trigo gikan sa barko padung sa conveyor sa GMC. Matod sa Pangulo sa Senro Lapu-Lapu, Dr. Ronaldo Porto nga padayon ang ilang monitoring kung gipatuman ba sa GMC ang uban pang mga action plan niini. Among tan-aw karon, it's just kanang dunay mga gagmay kayo nga kanang dust lang ba. The past few weeks kusog kang hangin diri sa sa Lapu-Lapu, labi isla, no, open sad ang katong dapita. So I think we have recommended all the necessary good nga precautions.